Patay ang usa ka lalaki human gitigbas sa magkadagang higayon sa iyang kauban sa trabaho samtang natulog kini sa ilang gitrabahuan sa General Santos City. Samtang usa ka lalaki ang napalgang patay nga dunay hikot ang kamot ug tiil sa usa ka ginabaligyang balay sa laing barangay sa syudad. Ani ang report. Wala kapugong sa emosyon ang mga igsuon sa 43 anyos nga lalaki kinsa naabtan nilang naligo sa kaugalingong dugo o wala na'y kinabuhi sa gitrabahuan niini sa Purok Soriano, Barangay Sinawal, General Santos City, Lunes sa kadlawon. Ang maong biktima, dunay mga samad tinigbasan sa ulo, dalunggan, liog ug likod. Gitigbas matud pa kini sa iyang kauban nga lalaki kisa helper sab sa buy and sell corn business nga ilang gitrabahuan. Hinuon gilayon kining naaresto sa kapulisan kinaugmaan sanglit wala kini misibat human ang krimen. Gani nagupot matud pa kini sa sunda nga iyang gigamit sa pagpanigbas. Ato siyang naaresto kay pag-responde sa atong PNP personnel, ana pa siya sa area o gunit pa niya ang gigamit niya nga sundang sa pagpatay sa kaning biktima nato. So kani atong aresto o ni-surrender po siya. Giangkon sa suspek ang krimen. Saysay niya, gibaharan kuno siya sa biktima nga patyon diyang naghigda na sila aron matulog. Apan pagkakadlawon, iya na kining gitigbas. Hubog matud pa ang biktima ug siya dili. Lang mata, tigbas ko lang. Ha? Basta tigbas ko lang. Tigda mi. Katalikod ko siya katalikod. Nang ko niya nga wala kay klaro. Patay ka ugma. Wala lang. Nag-ingon ko ilom. Ito na kalitan ako. Wala na ko nagawa kay kita na ko patay naman. Hustisya ang panawagan sa kabanay sa biktima. Ay murag manok lang nagipatay niya ako igsuon. Unta panagutan niya ang gihimo niya sa akong manghud. Sobra. Pero ngayo kung pasaylo. Posibleng mag-atubang og kasong murder ang maong suspetsyado. Samtang napalgang patay ang 52 anyos nga lalaki sulod sa walay tawo o ginabaligyang balay sa Purok 5, Barangay Labangal, General Santos City adlawng Domingo sa hapon. Ang maong biktima walay pang ibabaw nga sinina ug dunay hikot ang kamot ug ulo. Manindahay matud pa kini og residente sa Barangay Dajangas West sa Jensan. Matud sa kapulisan, nadiskubre kini dihang gipalimpyuhan sa tag-iya ang maong balay nga for sale sa iyang kabanay alang unta sa bisita nga mutanaw. Dili matud pa paryente sa tag-iya ang maong biktima. Gitagad na sa kabanay sa biktima ang patayng lawas niini kinsa nangayo og hustisya sa pagkamatay niini. Padayon ang investigasyon sa otoridad aron masuta kung kinsa ang naghimo sa krimen. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.